Price Watch, mga kalambuan o kuban pang mga hitabo sulod sa milabay nga 24 oras. Tugtugaong sa ultra. Aniya, ang inyong angkulpan. Tugtugaong sa ultra. Good morning, wake up! Igala, kamusta mayong buntag ganinyong tanan? Welcome na sab dire sa itong pagpanaguban sa itong katulamanon, inyo katulamanon. Kamusta mayong buntag sa tanan natin makatawan sa Nakbayan sa Cagayan de Oro, ganaglangkop sa 80 ka barangay rural o urban barangay. Kamusta? Kusog-kusogin ako no kamay Sam. Katog kuhan diri Sam, mga to ka monitor. Ato makaiksoran ta Dakbayan sa Cagayan de Oro, matag ka merkaduhan, merkados Kogor, merkados Carmen, merkados Agora, o gaygon mo sab sa uban pag mga kamerkaduhan, labi na gyud sa may bulwa. O gaygon mo sab labi na gyud sa may matag kamerkaduhan sa matag barangay, matag kalungsuran. Kamusta bayo ka buntag? Inaot kaninig mga orasas kabuntagon para yun mo nga nagapipinaw dira sa itong pagpanaguban ng kumaong panapunta. Sa gyapon kinanosab ang inyong alagad sa kahanginan ultra Roldan sa gusa makig-uban sa ninyo. Antod ta magkabarat tindig pabinaw sa alas 5:30 pagkatod kaninyo sa labas ka mga balitang kumplito sa mga impormasyon butang at pagkaiskutan sa itong pagpanaguban ng karumuntaga. Samtang ang ato maigsoon sa nato diya sa may probinsyas Camiguin, lalawigan sa Misamis Oriental. O gigat mo sab diya mismo mga berat, tindig pabinaw sa may Bohol o gusab sa Roqueta City. O kinatibok ang bayan diri sa may Visayas o Mindanao. Alam binagyan mga berat, tindig pabinaw diya sa mismo. O diya sa mismo sa may Bohol o gingaw mo sab sa may Bukidnon. Kamusta may buntag? Sayo kayo nagkamata sila si Asia de la Rosa Banjalan. Matod pa niya, good morning. Paki-greet ko sa ako ka mga magulang diya sa may Libertad na Dalayhon family. O God bless po, no? Ato kang Asia de la Rosa Banjalan. O nga to sab kang Ana Rosmelgo. Mayo nga buntag di mo diya. So, mayong nga buntag di mo reha. Kamusta may buntag ka di mga igsoon dito na to. Nga gay ka nagkadang nga nangadolay taon sa may gawas sa nasod sa tuyo sa mga nabuhi. Dito sa may Kuwait, dito sa may Saudi, so may buntag sa tanan. Kaya naka-live na karon sa itong Facebook, mga minat, di pa minat sa itong Facebook account. Si Kuan kadabang Asia de la Rosa Banjalan, may buntag di mo. O samtang ang atosan mga kaigsunan diha sa may buha kami kanang di Bukidnon. Diha sa may Bukidnon labi na gyud sa 11 ka barangay nga naglangkob sa lungsod sa Malitbog Bukidnon. Kamusta may buntag? Inaot kaninig mga orasas kabuntago nagsayo-sayo na po ng mata. Ayaw kalimot. Adlaw karon nga Biyernes sa pisa 20 na dinig bulan sa September 2018. 18 naman ni noon sa tuig 2019. O karon nga buntagan bain kuan karon napit sa 20 adlaw ka Biyernes. O niya dayon og mga adlaw sa buno na. Kuan na basta Biyernes na gani sa buno na ginamagogma. Alam pa ba kung sa laing adlaw mo sunod? Di ba? Agatosan nga tanan nga magkaigsunan ta diri sa merkaduhan. Pabuto sa niyo sa nili barangay kay nakonton ta mga report gikan sa mga kauban sa kawas diri sa atong pagmaranguban karon buntaga. Okay nga mansab sa pag-iskot sa dagang pang mabutan ta pag-iskotan. Sa siyon sa nato mga binati dig pabila paningkamutan ta atong kamatawagan. Aga kini bag provincial officer atong provincial director diya sa may lalawigan sa Bukidnon sa Department of Agriculture kini nono to sab sa gitawag. Og adunay pagpanghatag sa mga binhi nga daghang mga mahatagi. O niya matod pa nga sa gibotyag sa ubay-ubay kuno nga magbinhi nga gipanghatag kay natapos naman sila sa magpanghatag kadto sa matag kalungsoran. Pero pwede pa kuno sila kapag hatag kadtong wa kuno sa listahan. Matod pa ni Provincial Agriculture Engineer
alsa na kimba. Pabutan ninyo kaya ito nang paningkamutan ka ito matawagan mga kamerad tindig paminaw. Si Engineer Kimba. Apan sa dili pa, diri sa ta, susihon sa nato kay daw na daray hangyo nga ultra Roldan. Pwede masayod og unsay resulta sa sweat race, may problema. Basta kay inyong kalipay, akong ihatag. Atong resulta sa sweat race, mga kamerad tindig paminaw. Kagapon sa alas 11, 3:05. 3:05 resulta sa sweat race kagapon sa alas 11. Pagka alas 4, 7:05. 7:05. Samtang sa pagka alas 9, 4:0. Alas 9 resulta sa sweat race 4:0. Okay, go for sub sa STL sweat race kagahapon sa alas 11, 6:44. 6:44 samtang pagka alas 4 resulta sa STL sweat race 6:04. 6:04 pagka alas 9 7:05 City 2:5 alas 9 nga resulta sa STL 7:05 naman na ba ingang Roldan pwede pag-recap sweat race wala problema kaya sa Roldan sa gusa ganun ay bukas o kasing-kasing bukas o karahuna kung asa ang inyong ikalipay ato ng katagal pagtagad ato ng ihatag ninyo di ba mo na ba yung pinaka-importante yun 17 minutos na nakalabay sa alas 4 dire sa itong pagparagupan mga kamerad tindig paminaw ng Rumuntaga. Ang sayo kayo kanabuha kasayo kayo na binaw na kumanuban papagyapon tanining sa iyos kamuntagon. Kung nagkumanuban tanining sa iyos kamuntagon i-text atong nga cellphone na numero 0955-150-4644 atong asbon 0955-150-4644 atong nga cellphone numero sige text mo matod pa ni Lavinia Gambes may buntag nga dugang Lavinia Gambes. Matod niya, good morning ka kawad. Pakigreet ko sa akong family sa may Alangilan na Siloo, Malitbog Bukidnon. Sa mga pamilyang Gamba o pamilyang Soroy. Nag-tan-out siya karon sa Kuwait. So, may nga buntag sa tanan ng mga Kuwait na, no? Sa mga OFW na to. Paliyog na lang po ko, sa mga igsuon ta nga mga OFW. Labi na gyud sa ato mga kababayan nga mga OFW. Doon na tayo YouTube makita ninyo. Naka-live man karon sa FB. O niya tayo na pagkatapos mabati po ninyo sa YouTube. No? Sa YouTube, doon na tayo palihog na lang i-search ninyo sa YouTube. Gusto mo maminaw mga balita, mga pagtabo dire sa Pilipinas. So, naatay Balitang Bisaya. I-search lang ninyo, no? Roldan Media o Balitang Bisaya o kana i-search ninyo niya palihog na po na kong like no o palihog kong like o ganahan mo palihog na lang po o subscribe kung ganahan mo kana pong ganahan mo di ba di ba so sa mga OFW anang gandong labi na gyud sa itong mga kababayan makita ninyo sa YouTube atong YouTube channel Roldan Media o niya rayon Balitang Bisaya na diha sa matag karon og ni ato mga programa inyo kana masaksiyan aron ato ning itunguyo kay tingo ato nga mas ipalapad pa natong impormasyon sa mga pangitabo sa matag karon og ni diri sa atong palibot magberat tindig paminaw. Dito maglangan dirita sa uluhan sa mga batang iskutanan sa atong pagkapanag-uban karong nga buntaga. Uluhan sa mga batang katabay panag-uban karong buntaga una sa atong balitang lokal. Kaya kikamot yung dinig ka mga panahon na doon ay 16 ka mga samaron hinoon luwas na sa dedikadong kahimtang man madisgrasya ang usa ka aircon van. Kaya pangadlawad diya mismo sa may akon na kagapon sa kabi pa ni. Diya sa mismo sa may National Highway. Diya sa may approaching sa may Paraypunan sa akong nangatudagmayan. Samtang dito sa lain pang uluhan sa mga butang at pag-iskutan karong buntaga kay gikamot yang nga matod pa
nga ang PDEA Northern Mindanao gikabot niya ginaga giagat ni ini agat ang Provincial General Warden nga kung galing siya man ang protector sa iyang mga anak o protector sa pagkuyanap sa giniling nga droga sa pipila ka bahin diri sa Nagbitas Nagbayan sa Cagayan de Oro guban pang laga bahin sa Lalawigan sa Misamis Oriental wa na kunoy angay nga mohupot pa sa kanungdanan sa gobyerno kinahanglan mo resign na isip usa ka Provincial General Warden. Otang ka na ito mag-eskutan sa itong pagpanaguban karumultaga samtang gikabot yung dede ka mga panahon na lain pang kaluhan sa mga batang eskutan ng lokal. Department of Agriculture, Provincial Department of Agriculture Office gikabot yung gini ka natapos ng ilang paghatag sa og mga binhi, libreng binhi o libreng abuno kadto sa mga mag-uuma nga nagalangkop sa lalawigan sa Bukidnon. Apan giulan kini sa mga reklamo tungod kay dagan sa mga nakanawat nga dunay insaktong gitrabahong yuta samtang dagan pod nga nakanawat nga way mga yuta. Abutan niyo kay ato ganang atagan og igong pagdaga diri sa atong pagabaraguban. Kadako-dako mga brad pamiras budget 608 million ang gibudget gialokar sa kagamanang lokal sa may probinsya sa Bukidnon. O niya dayon ambot giunsa kini sa provincial office mga brad tig paminaw di man to mablim si gobernador Subiri ni dili na to mabasol si gobernador Subiri di sab na to mabasol ang mga mayores kundi li aga nga itong basolon kini katong provincial agriculture office. Paabotan niyo kay ito ng atagan og igong pagdaga diro niya sa atong pagabaraguban. Samtang gibot niya kusaba sa dirita sa lain pangaluhan sa mga batang at pag-eskutan sa itong pagmanaguban karapatang gikabot niya katong Philippine National Police. Pastilan gikabot niya giring andam sila sa pag-abag usab sa itong magkasandaluhan may kalbigitan usab sa gitawag og pagatabang sa pagsulbad sa counter-insurgency labi na gyud sa may probinsya sa Bukidnon. Abutan ni mga brad tig pabinaw kay butang katong pag-eskutan karon butang samtang dirita sa kaluhan sa mga eskutanang nasyonal. O butang ang eskutanang nasyonal sa atong pagpanaguban kay kabot niya gidede ka mga panahon na deliberasyon sa budget alang sa tuig 2020. Kinahanglan ko matapos na karong bulana sanglit gikuan kanang sanglit kini nanay ako salamat samtang gikabot niya nga samtang sertipikahan kini ni Presidente Rodrigo Duterte asa urgent bill ikinahanglan kini nga madali matod bosab sa atong mga membro sa Kongreso kanila kini kiklaro nga dili sila mga stamping pad. Ay na ang mga butang sa mga eskutan samtang gikabot ang usab nga construction kuno sa International Airport dito sa may Bulacan nagasugod na ang diri ka sa Don Carlos ba sa may lalawigan sa Bukidnon. Doon naman boy pagkatukoron gidukod nga airport ya ubos sa pagpaningkamot usab ni Senator Meg sa Subere. Abutan ninyo mga banatin tig paminaw kini mga butang to pag-eskutan sa itong magpanaguban karon taga apan sa di pa. Kadyot lang kaayo mga ikson kay mga pisatag kay nabugnaw naman hinuon ni akong kape. Ala sige kada kinyo mga text messages mga banatin tig pamana ikuan na kada ipadangat na kay ato natagan og igong pagdagan karon taon. Matod pag gadget lang kayo mga manatitig pabinaw kay matod pa ni Sara Daling mayo nga buntag kuno sa iyang tanan nga mga kuan kanang iyang tanan nga mga kapikas kapikas naman ni noon. Bitaw gadget lang kayo kay pabutan sa mga kinawaton ta mga report sa mga kauban gawas karon taon wa man kuan palihog ko kusog-kusog ko kamay ang kuan ang atog monitor dire tam kay mura man og pagit kayong ilab ditong dila nga di ka pagni ato nga monitor dire okay so kayo karon nga taon-taon mga beratin tig pabinaw ta kada ko gid ko pagdagan mga report gikan sa mga kauban og kina Dires Pikas atong sandbox okay na okay.
Dawaton sa nato mga report gikan sa mga kauban sa gawas. Ay nakay panabigay mo feedback. Okay, so nanload is number. Kada okay na. Okay na tam. Kay usay ka nga tong monitor usay nga gan bitaw ka atong donggan ka pangita. Nga pangita ka mo bagni bitaw ang monitor sa apan. Sulod. Samtang ibote pabuto sa mga mga report gikan sa mga kauban sa gawas. Ato na taga nagigo nga pagdagad karon ka taon-taon pagkabirat dindig mabilaw. Kay atong asosyon pagayo. Matod pag Roldan na pagkigreet ko, naminaw ko nimo diha sa makon na radio, naminaw unta ko nimo di ako Manila karon minaw unta ko. Pero umaagi lang sa pinagi sa Facebook Live lagi si Gabriel Tadlini anak ko no ni Anhing edad no so mga pamilya Tadli mga iksonta nga mga bulanon nga tuon na Narbons Manila. So kini pa kami natin tigpabilaw kay kuan man kana bang naanis Manila na Narbaw mga buutan po na sila nga mga pamilya buutan magkita mga bulanon. In fairness no sa mga buutan may na mga bulanon buyag dito mga apis at kay ang atong kape na bugnaw na. Kadyot lang kayo. Bugnaw na magiging yan akong kape di ay. Sige lang. Ay basta mahinay ka na to mga brado. Hindi pa minag sugod. Kalimot naman yan ta. Kalimot naman yan ta. Huwag ka na ba rin kape sa tong kilid. Dawato na to report karon taon mga binat hindi pipina una sa mabasa sa mga karabag inyo mga text messages mabuta sa ninyo ha. Ya to na nagsalot-salot pagbasa kanyo mga text messages kagapong adlaw. Mangayo lagi ko pasaylo ninyo kay grabe gid kadaghan sa inyo mga text messages kawagin ako mabasa. Inyo magyan gihaguan sa pagka-type kadlawng dako. Ni arayon magkatapos gihaguan pag ninyo gigastuhan pag piso pag send sa inyo pag send sa inyo ka message. Kanya rin pagkatapos di na ito mabasa, di man ko na ito makaya na sa itong oras good bod. Ang pwede na pang nagana mga yun, nagyod po ko kapasaylo. Taon-taon naman taon, di man kita may tagias panahon, di man po kita may tagias sa atong oras. So pag-abot sa panahon nga naanay laing musunod ka programa, so wa kita mapugos kita og extra, mapugos kita og katapos sa itong programa. So kanang inyong mga text messages, ipadangat lang yapon. Bita ng uban nga muwa pa ganing uban nga wa pa ta magsugod, wa pa magsayin o nakatext ng daan. Aron gid nga moyo na so mas mayo pod sada pod nga nindot pod nga idea no. Pero mo nang gingon lagi ka ako ra bagid baya gid bawd gid panikamutan gyapon nga mabasa nako ang tanan ninyo nga mga text messages. So siyo tarato ka standby karon atong kauban Ultra Meridian Ladaw kay Department of OFW daw target nga mamahimo kining operational sa bulan sa December kay kon mainomduman nga kining OFW dili man gisilber man nga kuan kana ba nga dili man siya giingog department mora man og gikuan ba kana ba nga gihimong naka-umbrella lang sa Department of Foreign Affairs pero karon gusto na gyud nga himuon gid siyang departamento kay unsay nakaayo unsay nakanindot nga himuon nga departamento tungod kay aron nga duna siya kaugalingong budget intended siyang opisina amo nay nakanindot kayo mga igsoon kaning OFW o igon manasab kay aron sab nga matabangan hingpit nga matabangan ang ato mga igsoon ta mga OFW dito mismo sa may nanarbaw sa lain-lain nga nasod kay ron lamang nga babuhi ang ilang tagsa-tagsa ka mga pamilya niyang uban ini pangsulod pas freezer pangluguson pa sa galon ang uban ni ini pisa kuan pa kanang binabuyon pagsugo di ba mo manay Tinoo di ba. So, paabuta sa ninyo mga binati, dig paminaw kay Susiyon sa natong ginatibok ang detalye, Ultra Meridian Laraw, kinsa na kay standby na dinig mga puno na sa report, Ultra Meridian. Target sa gobyerno nga mahimong operational na sa December ang Department of Overseas Filipino Workers pamahayag pa ni Labor Secretary Bello III nga ilang gituuhan nga maaprobahan sa duha ka kapulungan sa Kongreso ang sugid balodon hangtod sa November. Tugang pa ni Bello nga tangtango na sa Department of Labor and Employment kunduli ang uban pang ahensya sa gobyerno tanang katungdanan nga naikanalbigitan sa mga overseas Filipino workers. Nagbalita gikan sa Radyo Ultra News Center kini si Ultra Meridian Ladaw ang tingog sa kabago.
Kataguhan, Radyo Ultra. Tugao sa Ultra Report. Inyo na ba tinili pala mandugay report sa itong kauban Ultra Meridian Ladaw? Inamit kalamigitan sab sa gingog gipanikamutan karon. O gamaayo sa itong mga magbabalaod sa nasod ilag yaning gi-refine karon o gamaayo. Kung angay bagyod nga himoong department o nga idugang sa insyas gobyerno ang OFW himoon kini departamento. Ginahanglan maginig kay tablahon ta. Grabe naman po ng dragapin 300 ka mga membros kongreso. Apil ang mga party list o niya pagkatapos adong na 24 ka mga senador. Di kinala ni mahatagan o pagtagad. Aron namang gyud nga matagaan po nato og igo gyud nga pagtabang ang ato mga igsoon ta nga mga OFW. Paabutan niyo mga birato tig pabiro kay sa matagaron og niya kay target nila December man. Nanaon ta og nabagit sila mahimo ila bagid ka ning tinudon baka hinuon pamulitika lang kay para sa pagabot sa panahon nga mandagan sila o niya sa absentee voting. Doa man sila dito mga kampanya dito sa gawa sa nasod. O niya rin pagkatapos grabe pangamulo dito pangambanya sa mga igsoon ta mga OFW nga mga absentee kada mga botante sa absentee voting. O niya rin pagkatapos pagkuman sa eleksyon kalimtan na lang dayon ang atong OFW. Samtang dito sa lain pag report ato nawaton sa gawas kay gikabot niya ka mga taxi nga legal nga gabiyahe na damay kuno sa Colorom. Beso siyon sa ratong kinatibukan ni Talye. Ultra John Espinosa sa report. Sa Ultra Report. Damay! Madamay ang mga legitimate nga mga taxi driver nga nag-abang sa insaktong abangan o kompleto usab sa mga dokumento. Niining pipila ka mga taxi driver o mga taxing nagdagandagan nga mga kolorong. Matod pas usas mga informante sa Radyo Ultra nga karong panahon na ubay-ubay ang mga taxing kolorong. Ang problema kay pas-pas ang pagpatak niini sa ilang meter, dako og mabayran ang mga pasahero kung itandi ngadto sa mga legitimate nga mga taxi. Hinay ang ilang pagtatak ngadto sa meter og mas gamay silang bayronon. Apan ang problema, mga pasahero makasakay ngadto sa mga kolorom, matagam na kini pagsakay og taxi. Gumikan usab kay dako man silang bayronon nga plete. Paning inyong meter na kalibrate na inyong mga meter karon? Kalibrate na sir. Pero kung sa man siya, kanang paspas mo dagan? Dili, paspas ang haber. Ano ang kuluro? Ang koloro mo'y paspas kayo mo dagan ilang meter. Oo. Pero ang inyo, hinay mo dagan ang inyong meter. Oo. Oh, so magkasakay sila dito sa koloro mo na nga anguban mo matagam na lang sakay sa taxi tungod sa kapaspas sa meter. Oo, mga matagal sir. Magreklamo na yun. Nga kami, reklado, kami din mga puka na natin. Ang tipik sa pamahayag sa usa ka taxi driver kansang midagop sa Radyo Ultra Report gikan sa newsroom. Ultra June Espinosa ang tingog sa kabaguhan Radyo Ultra. Tugao sa Ultra Report. Inyo na ba ito mga binatitig paminaw report sa itong kauban Ultra John Espinosa? Kini may kalabitan ng sab sa daghan ng mga kolorom ng mga taksing nagdagan diri sa Cagayan de Oro. O niya, tabot ang katong LTO, ikan masabang katong LTO Farbe. Ginanglan sa siguro nga inyo nakatagad o kapag-tagad, no? Kaya in fairness naman po sa itong mga taksing nag-insakto nga mga franchise, nagbayad og franchise, nagbayad og restro sa sakyanan. O niya rin pagkatapos daghan sa mga nagkompetensya sa ila nga susama nila nga masayro nga diin kini mga koloro man rin pagkatapos kuno galing madisgrasya o kuno galing madisgrasya kuno daga mga pasayro so quit sila kay wa may insurance. Tugao sa Ultra. Doon natin 34 minutos sa nakalabay sa alas 4 dire sa itong pagkabaraguban. Dire sa sa lain pang report ato nawaton sa gawas kay kikabot niyag nga si Presidente Rodrigo Duterte aminado nga biyaan niya ang Pilipinas nga grabe kunong kawat. Beso siyon sa natong kinatibok ang Italia Ultra Emiliano sa report. Tugao sa Ultra Report. Hagol-hol nga gipahayag ni Presidente Rodrigo Duterte na inihap na lang o his days are numbered.
sa pagserbisyo sa publiko. Mismo, gibutyag ni Presidente Rodrigo Duterte sa pakingpulong niya dito sa Bataan. Kagahapong adlaw, mingon na ilihap na lang ang iyang panahon sa pagserbisyo sa nasod. I'd be out in a few months. Buwanan na lang yan, pamahayag niya, subli usab diyang gipalutaw ang problema sa korupsyon sa nasod. O nanaad kini na iyang biyaan ang Pilipinas nga naghitak paghapon ang korupsyon tungod kay daghang mga opisyal nga naas gobyerno ang walay pagtuo kahadlok sa law and order sa nasod. This I would leave you and you will remember me for it. For as long as we cannot have law and order in this country. Butang nga aminado siya, wa niya mapuga ang korupsyon di lang sa national level, apel na sa local level, sa korupsyon nga atmosphere. Okay. Yes, Tito Champ, nahurot naman ang anti-dinggi mo. Usa, nga iyang gisaway pag-ayo ni Presidente Digong, nga kawatan nga birokrasya, mao ang Bureau of Customs, Bureau of Corrections, DTI, PhilHealth, BIR, o daghanan pang uban. Report gikan sa Malacanang, kini si Ultimate Gilog Digong sa Kabaguhan, Radyo Ultra. Tugao sa Ultra Report. Kaya nga naman ito dili, palaman kay report sa ito kakoban Ultra Emeliedo. Kaya may kalamitan usam sa pamahayag ni Presidente Rodrigo Duterte ka grabe. Kaya pagpanikamot sa iyang paglingkod to 2016 mga igsoon. Grabe niyang pagpanikamot yun ka masumpog kini korupsyon sa nasod. Pero maulag na. Kaya mismo sa iya ka mga tao, korap magiging kapon. Dagan siya sa mga tao ka gipangbutang isip cabinet secretary pero kawatan mo pagyapon. Una-una niya unsa naman Abi ko marang mga tao nga akong gisaligan, abi na ko mga santos. Satanas man di ay gapon. Noon niya na yun pagkatapos magaigsoon, ang uban kipang tak-tak lang hayahay kayo ng awat og milyon. I-appoint isip cabinet secretary, sulod sa pipila ka bulan, awat og milyon, ang gitak-tak sa serbisyo. Pero wapa pa sa kayo kaso, hayahay kayo. Katawa-katawa lang yapong kawatan sa kwartas gobyerno. No mo na kay igo naging mga binatid di pabidaw nga kung ingon palakunta ni Presidente Rodrigo Duterte ka seryoso ang mga public official sa pagdabang ato sa katawan o igon mo sab sa pag-amping sa kwarta ga iya sa katawhan buwis gikan sa katawhan mga ekson nga kinanglan kaning ibalik usab ngadto sa mga tao pinagi sa makatag og mga proyekto o igon mo sab sa makatag og mga serbisyo programa sa gobyerno nga walay kinahanglan o walay pilion nga si bisan kinsa. Pero unsaon nga daghan mga gyapon magkawatan mo nang ginaingon nga ang gibuhat ni Presidente Rodrigo Duterte isip sa ka head sa executive branch mabuhat mamunta mo na kanunay nato sa ginasulti nga mamhimo man sa mga gobernador, mahimo man sa mga mayor o gayon mo na sa mga kapitan diya mismo sa iyang level, sa iyang barangay level, municipal level, city level o kahinon sa may provincial level. Pero ambot ka rin uban nga una-una ang paglingkod niya, ang una-una ang leksyon man po sunod. Tigom-tigom para ipamalit ang boto. Pastilan. Doon tayo 38 minutos sa nagkalabahan sa alas 4. Dire sa itong pagmanaguban na watong tanglayan pang report ka doon ay kapino sa kalibo ka mga pinereso nga ipagawas. Tungod matod pa sa GCCLO, may surrender nagbalik ang tos gobyerno kay kagapong adlaw mo may deadline. Sa gihatag ni Presidente Rodrigo Duterte 15 kaadlaw. O niya karon, so i-considerar na silang hingpit nga kaawas gobyerno o kung galing manukol sila sa pagdokop, hayan sila pamation. O sigurado kita kung galing gini, motuman po na mga pulis sa giigog gisulti ni Presidente Duterte. So siyon sa natong kinatibag detalye be, Ultra Darbs kihara sa report. Tugao sa Ultra Report. Mibalik sa kustodiya sa gobyerno ang nasa kapit usa ka libo nga mga prematurely freed convicts o kato mga pinerisong sayong napagawas tungod sa good conduct time allowance kon GCTA. Taliwala man sa mga ngilnging krimen kon heinous crimes nga nabuhat nini. Kini ang update ni Justice Undersecretary Mark Perate kung asa giduga nga kasamtangan karong ginapadala sa Department of the Interior and Local Government ken DILG ang bagong listahan aron magsilbing guide sa departamento sa pagila sa mga angayang dapon subay sa kapagyasan nga mo surrender sa gobyerno isip pagtuman usab sa ultimatum nga gilatid ni President Rodrigo Duterte nga hangtod sa Setyembre 19 kasamtangang tuig lang mo surrender ang mga kaning pineriso. Nagbalita gikan sa Ultra ni Sandra.
Kisgo na Darskiada, ang tingog sa kabaguan, Radio Ultra. Tugao sa Ultra Report. Inyo naman dili para madugay report sa nga kauban Ultra Darbs Kihada. Samtang dinita sa lain bang report ato nawatan sa kawas. Balik-balikan ta si Ultra Bungsag Mulingan kay dunay duha ko litaw ko matanon. Ay girapido magha patay ra magyod. So siyon tang asa napita Ultra Bungsag Mulingan sa report. Tugao sa Ultra Report. Puno sa igo pinusilan ang mga lawas sa duha ka individual kinsa napalgan na lang nga nagbuyod sa yuta dito sa lalawigan sa Maguindanao. Naila ang mga namatay nga silang Nunodin Datukali, 24 anyos, nga taga-barangay Pagagawan, Dato Muntawal sa Maguindanao, o si Giovanni Alon, 19 anyos, nga taga-barangay Nunguan sa Pikit, North Cotabato. Sumala pa sa report sa kapulisan, napalgan ang mga patay lawas dito sa Sitio Tenoy, barangay Sibuto sa Dato Odin Sinsuat sa Maguindanao. Pahayag sa pamilya sa mga biktima nga puros dunay dalang mga motor ang duha ka ulitaw. Posibleng gikawat daw ang ilahang mga motor human gipatay ang duha ka biktima. Sa karon, nagpadayon ang investigasyon sa Dato Odin Sinsuat PNP sa bawang insidente. Nagbalita gikan sa Radyo Ultra News Center. Kini sa Ultra Bong sa Kulingan, ang tingog sa kabaguhan. Radyo Ultra. Tugao sa Ultra Report. Dyan naman dili pala manugay report sa itong kauban Ultra Bunga sa Kulingan Itali. Kalabot niya itong mga batanon niya masaker. Ipaulanan og bala mga bala dito mabinaw dito sa may Maguindanao area. Perti ko mataya. Kamono gunoy paulanan og bala di pa mga matay. Sa hostisyo sab sa mga biktima ipangayo karon ha. Ang ato giganjakpan sa kapulisan nagpabilin pagyapon nga nagasusi karon sa laom nga motibo sa nagtabong pagmasakir kadto sa mga biktima. Tugao sa Ultra Report. Samtang rinito sa lain pang report atong nawaton sa kawas me. Kay soksyon sa nato balik-balikan sa nato si Ultra Meridian Lanao kay gikabot niya kuno nga investigasyon kuno sa namatay nga PMA. Kaditi ka PMA kay nakita man nga nabuyon na lang. O giso si karon ko gipalaw man karon og kung sige hinungdan sa kamatayon. Duha ba kahinon o sa gikasinahan ba kanay o ba kahino dunay nag-interes? So siyon sa natong kinatibok ang Italia Ultra Meridian Lanao sa report. Tugao sa Ultra Report. Kansad, kinunsad ang investigasyon sa Philippine Military Academy kung PMA sa pagkamatay sa usa ka kadete. Manimduman nga si Darwin Dormitorio nakita na lamang nga nakuyapan sulod siyang kwarto sa PMA. Mong dali kining gidala sa ospital apan gideklara na kining dead on arrival. Samtang gisiguro karon sa PMA ang lawong nga investigasyon para may baluan kung unsang natabok nga nung namatay si Dormitorio. Tugang niini gisiguro sab sa Pangulo sa PMA nga hatagan nila og konsiderasyon sa edukasyon ug training ang kaayo sa tanang mga kadete. Nagbalita gikan sa Radyo Ultra News Center kini si Ultra Meridian Lanao, ang tingog sa kabaguhan, Radyo Ultra. Tugao sa Ultra Report. Inyo na ba ito mga banantidig pepino dili para manugay report sa itong kauban Ultra Meridian Lanao. Balik-balikan ta si Ultra John Espinosa kay kagabot niya nga Roda Sept Seminar. Gipahigayon matod pa dili pala mandugay sa Land Transportation Office kon LTO. So siyon sa natong kinatibok ang detalye Ultra John Espinosa sa report. Tugao sa Ultra Report. Nagpadayon karon ang buhatan sa Land Transportation na Office sa ilang gipahigayon nga road safety seminars karong bag-o ang lungsod sa Claveria maoy gitarget sa buhatan sa LTO alang usab sa kaayuhan sa katawhan matod pa ni Mr. Nanding Flores ang tigpamaba sa buhatan sa LTO gituyo nila ang pagpahigayon og seminars aron usab mabaw-an sa mga motorista og safety sila panahon sa ilang pagbiyahe. Napadayon niya po ng radyo na nato pa services sa atong mga kaigdonan sa atong katawan. Din gipahingot niya nato kaning atong advokasya sa safety. No na nga sa makanunayon dunan dai gipangil nga mga seminars sa mga labi na sa mga eskwelahan sa bago ay palaman ito sa Claveria kabahin ni road safety advocacy. Ang pipik sa pamahayag ni Mr. Nanding Flores.
Report gikan sa buhatan sa LTO. Ultra June Espinosa ang tingog sa Kabaguhan. Radio Ultra. Tugao sa Ultra Report. Inyo na ba ito mga pinatitig pabinaw dili pala barugay report sa itong kagauban Ultra John Espinosa. Laing report ato doon sa gawas ka nag-standby Ultra Meliedo kay Dunay kunoy laing nga barangay election na extension. Ipaningkamutan karon ni Senator Bongo. Kinisod si Senator Bongo ba? Kung ato na matigdan asa ganang presidente ito adito. Kapapiping ko dyan na agad siya pakitas mga kamera. Murag naginubra ang mga pamulitikan hon bitaw kabaga kalihukan, labon pa man siguro magpuyo sa Senado na mangita o magpanday balaod nga para sa mga igsuuntang mga Pilipino. Pero siya pitok-pitok na bumata. Tugao sa Ultra Report. Beso siyang sa natong kinatimakan detalye, gikan si Ultra Emeliedo sa report. Tugao sa Ultra Report. Hayahay! Pagkahayahay ba kuno galing madayon ang gusto ni Senador Bongo nga tasan ang kinabuhi sa mga SK o barangay official mao kini ang iyang gipabuto-buto nga gusto ni Senador Christopher Lawrence Bongo nga dili matud pa idayon ang piliay sa barangay Sangguniang Kabataan nga gikatakda unta kini karong Mayo 2020 sa public hearing sa Senate Committee on Electoral Reforms. Matud pa ni Senador Bongo nga ang iyang i-extend ang kasamtangan karon nga duha ka tuig ka termino sa mga official barangay og iske pinaagi diha sa Senate Bill 201. Hindi po kasalanan ng mga barangay official ang postponement ng nakaraang eleksyon. Butang nga gisabot niini kay sila ang frontliners sa paghatag og dekalibreng dekalidad nga serbisyo ngadto sa publiko. Mga barangay natin ang pinaka-frontline ng ating gobyerno sa paghatid ng serbisyo at sa kampanya natin laban sa illegal druga, kriminalidad. Buta nga sila ang ilang termino ipasikad. Report gikan sa Senado kini Shelter Meliedo Dios Kabaguhan, Radio Ultra. Tugao sa Ultra Report. Inyo na ba ito mga pinatitig pabinaw report sa itong kauban Ultra Emeliedo. Kini may kalamigitan o sabsagi paningkamutan karon o gausa karon sa mga priority agenda. Diya mismo sa may Kamara Baha o ingong marsam dito sa may Senado. May kalamigitan o sabsagi ko kapag postpone sa barangay o election. Pero para po na gomrak ang ngayon malaman po siguro ngay postpone. Kaya magsigit ang eleksyon pero nakuas gastos gobyerno. Milyones, bilyones ang gastos gobyerno para sa eleksyon na rin pagkatapos aga mapili pag-eleksyon. Kung mga po'y pagpagkamara, kung noon, daghan mga kanabag nga, daghan sa mga korap, daghan sa mga huwag kanabitaw, kung hinungdan nga mga public official, pero daghan man po ang naglihok po kanabag insakto. No, daghan man po sa mga barangay kapitan nga mga matinodaron nga pag-serbisyo, barihan ni barangay kapitan Ali Banjalan. O niya dayon may buntag ito ni barangay kapitan Ali Banjalan o gusap siyang maumaong kapikas nga si Lilia Banjalan. O niya dayon na pagkatapos apan adunay uban nga mga barangay kagawad. Kung adunay uban nga mga barangay kagawad nga diyan kani inain lang mutabang sa pagasumpo sa giniling nga droga, sila na hinuon ang mipahikayon sab sa pagpamaligya og droga sa ilang mismo tagsa-tagsa ka barangay mo mga tawanan nga angay pamatyon. 48 minutos na naglabas sa alas 4. Dahil sa atong pagpanaguban mga binatindig paminaw. Dalikyaton sa nato be. Pagbasan ka mga text messages ninyo. Kay basan og mahuma na lang atong oras. O niray na pagkatapos sa inyong mga text messages. Dili pa nato mahurot o gabasa. Kay gagahap mo na daw. Pwede na bang nagana sa wala ito mabasa. Be, so siya sa nato atong inyong mga text messages.